pag kanindot sa panahon ay. Tama yung kayo ba? Kaya sa batahan eh. Pre! Pre! Nakapod mo yung uwang oh. Pre! Katabang ko pre ba? Matay. Nag-isod mo ko sa mga subject pre ba? Bagong open May eskwela na ka? Balik ko eskwela pre. Ni summer ko pre ba? Ni summer ko. Summer ba? Kaya ka nang sabi ting-ulan man mo. Di ba ting-ulan? Ting-ulan mo na summer ko. Libog ko na yung subject na mo pre ba? Tasa, tingulan mo niya. Oo, kaya ting-ulan naman ba? Ting-ulan? Oh. Kunya summer naman na. Inuwa ko, puro kuntuhan na, uy. Unsa man na, be? Kaning subject na mo pre ba nga ka ng ning multiplication? Unsa ni? Tawagan ni? Usa ba? Unsa to? Multiplication? Usay musik. Mo escape ka pre kanang mo escape ka kanang di kwan. Dili ka nang kan ba ka na bang kanang Usay kanang uy litok ka na sumang ka. multiplication. Si mos kanang mos kanang sa kanang graduate mos may malabol mos unsa man. Dili sa kanang sa subject pre ba lahi man na pre ka nagpaso naman imong ka mo graduate mos na. Kanang kan ba? Mos kay ino kanang sa eskwelahan. Dili kan ba subject multiplication. Talungang litok pre, talungang. Nindot kay panahon pre, nindot kay panahon. Ikaw ra jud nakadaot. Minsan magana ka na pre, maor magyapon na pre, nindot magyapon na. Mo bitaw na nag-summer pre no kay ulan-ulan naman ba ang summer ko. Bi unsa man din na pre. Kani pasani ba o pasana ba multiplication. Number man na pre. O kani number kay multiplication. Usay mos ganino kanin ni graduate na mos behavior mos kuan. Lahi man na siya. Mos multiplication uy. Kanang sa subject ba, kanang subject siya tawag ka sa subject ba. Unsa man na sa pre? Ginuko ni mo uy. Pigin pareha ba kanang sa science, sa kanang sa English. Oh, Oo, kana. Di ba kanang sa tawagan na sa kanang usay kanang pati kanang di man kalitok. Unsa man? pagulat sagod nagunahuna pa gani ko. Ginuko ni mo uy. Gasamok-samok ra man tong kadiri. Mawitaw na patabang ko sa mga preno kay bright man ka. Patudlo ko. Magpatudlo ka pre kada mong kabalo kasi mong ipatudlo. Unsa man ka uy? Kasi mos mo kikikation. Ginuko. Unsa man dai tawag? Pasa ko para ko pasa nang sa English o sa English di ba na subject English na subject science. O gani o. Ngani ba kanang mga plus gani ba kanang mga plus, na minus, na ba nakuha nga Uy, unsa tawag na? sa math bitaw sa math. Unsa tawag na? Math Di ba unsa tawag na? Unsa tawag ni wala ng mga number plus ug minus? multiplication. Mol? Na Gmol niya. G small na igay sa no mol. Multiplication pre, multiplication. Ay, Pataka ra man ka uy.